Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong adlawng Domingo kaninyong tanan. Sa dili pa ang Santos nga misa, mag-uban na kita ni ining usa ka virtual pilgrimage sulod sa mga napiliang pilgrim o jubilee churches sulod sa Archdiocese of Cebu. Atol ni ining pagsaulog nato sa 500 years of Christianity. Nining Domingo ha, manukad ang atong virtual pilgrimage dinhi sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish, San Nicolas, Cebu City. Ngano tukod ni atong May 16, 1584. Ug mao ang pinakakaraan nga parokya o simbahan sulod sa mainland sa Archdiocese of Cebu. Hinungdan nga gipili kini isip usa sa mga jubilee churches dinhi sa atong archdiocese. Mangay kita sa pangama ni San Nicolas nga giyahan kita padulong sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang gisimbolo sa Porta Sancta o Holy Door nga makita ni ining Pilgrim Church. Sa Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus nagpadayag nga siya mao ang pultahan. Siya mao ang atong agianan padulong sa Amahan. Ug sa laing bahin sa Ebanghelyo, siya nagingon, "Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi." Busa sa atong mga igsuon nga nakig-uban kanato karon pinaagi sa telebisyon o sa lain-laing social media platforms, nga sa kinasing-kasing mahinulsulon. Bisan na wala kamo makauban kanamo physically, madawat gihapon ninyo ang grasya sa indulhensya plenarya, ang grasya ning atong gihimo nga virtual pilgrimage. Sa pagdawat nato ining plenary indulgence, makatagamtam kita sa dakong gugma o pasaylo sa Ginoo. Ug sa atong bahin, sa pagsulod nato aning Holy Door, nagpasabot nga ato usab talikdan ang atong mga sala ug ang pagpakasala. Busa, ato karong damon ang atong kaugalingon pinaagi sa tiunay nga paghinulsol sa atong mga sala. Ug atong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo. Magdungan kita karon sa pag-ampo sa akto sa paghinulsol. Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako sa akong mga sala, sa bugos kong kasing-kasing, tungod sa kahadlok nga mapildi ko ang langit, ug maangkon ko ang impyerno. Apan labaw sa tanan, tungod kay nahigugma ako kanimo, Dios ko, hingpit nga kaayo ug takos sa tibuok kong gugma. Nagasaad ako nga malig-on, nga dili na ako makasala pag-usab, ug likayan ko na ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Amen. Karon mga igsuon, magdungan na kita pagsulod sa Porta Sancta o Holy Door. Karon, maghalad kita usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya samahan alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, Papa Francisco, ug ang katuyuan sa atong simbahan. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanoon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga napasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Kinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga kasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen.
himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa maghapon, sa mga katuigan nga wala katapusan. Amen. Karon atong himuon ang panapos nga pag-ampo uban sa inyong tagsa-tagsa ka mga intensyon. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing sa gasa sa pagtuo nga gitisok sa unang mga misyonero sa Pilipinas. Nangaliw po kami nga sa among pagsaulog sa ika-500 nga kasumaran sa Kristyanismo sa Pilipinas. Madasig unta kami sa kanunay sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo, labi na niadtong wala makaila kanimo o nagdumili pag-ila kang Kristo nga among manunubos og Dios. Panalangini ang matagbanay nga Pilipino. Hatagi kami igong kusog ug kaisog sa pag-atubang sa mga nagkaliyang hagit sa kinabuhi, labi na ning panahon sa pandemya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak, uban sa pangama ni San Nicolas de Tolentino. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Og dinhi natapos mga igsoon ang lain usab natong virtual pilgrimage kananap dinhi sa San Nicolas de Tolentino, Archdiocesan Shrine, San Nicolas, Cebu City. Nato sa bunta nga nadawat na ninyo ang grasya sa pasaylo, grasya sa kusog, grasya sa kinabuhi. Nato sa bunta nga makita-kita daw sab kita sa lain daw sab natong virtual pilgrimage sa lain na pong Pilgrim Church dinhi sa atong Archdiocese. Ako gihapon si Father Jonathan Rubin, magpahinumdum ka ninyong tanan. Kaisip mga binunyagan, kitang tanan, we are all gifted to give. Mga igsuon, maayo ug bulahan nga Domingo kaniyong tanan. Karong adlaw gitawag nato kini nga Domingo ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga kaparian. Kining adlaw gipahinungod sa simbahan alang sa mapadayonon nga pag-umol sa mga kaparian. Hindi nagpadayag nga ang pagpurma sa parianong kinabuhi, ang ilang pagkatkon o pagtuon sa pagpalambo sa Kristohanong pagtuo, paglaom o paghigugma, wala matapos diha sa panahon sa ordinasyon, kundili kinahanglan mulungtad kini hangtod sa ilang kamatayon. Nagpasabot lamang nga amang kaparian dili pahingpit ug sama sa tanang katawhan dunay daghang mga kakulangan ug limitasyon. Busa, tabangan ta sila pinaagi sa atong mga pag-ampo ug suporta aron mahimoon ta silang sama ni Kristo ang nabawong pari, kinsa mao ang pan na naghatag sa kinabuhi. Saluhan ta ang kumbira sa kaluwasan, samtang atong ihalad ang mga katuyuan sa atong mga sponsors o benefactors o kining musunod nga mga pangamuyo.
nagsayaw o bulang adlaw, tutugan na ang gitara, ipalan na ang trompeta, ang Ginoo sa guma, pasalamatan pa, tutugan na ang gitara, ipalan na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan, ni Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong pagsalo ni Santos nga Misa, ika napulog 8 na tuig, Domingo sa tuig na ordinaryo. Salinain kayong pagi, atong ihalad kining Santos nga Misa, kauban sa atong mga igsoon na nasa ilang tagsatagsa ka panimalay, ang dili makasimba ang mga sakiton atong mga igsoon. Niining Domingo sa ang St. John Mary Vianney, ang patron sa mga kura-paroko, mga kaparian. Ugaron kita may mga ngayan ng mahalan ni Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios na makagahom sa tanan, ug kanino maigsoon, kay nakalapas sa kuda ko yamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dapong sala. Busa nga amoy ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, kanino maigsoon, aron niya ko yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa kahit kaasan. Bakit sa iyang mga tao, hindi sayuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Ama, makakagahom sa nagasimba kami kanin, nagapasalamat kami kanin, nagadaig kami kanin, lubos sa iyo.
Nagampok kita. Ngamahan, kayo naway kinutuban, among sinugdan ug magaga, ayaw pagpahilayo ka namon, ug patalanghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagdaig kanimo, pasayloa nga among mga sala, igiuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi diha sa imong gugma, kini among ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo, gikan sa basahon sa Exodo. Dito sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto, makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan, gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw, kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inig kasawumsom na, makabaton silag karne, ug sa pagkabuntag, madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayran nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Nian ng pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, ug sa pagkabuntag, dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti. Ingon kanipis sa yamog, diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto, ug nagpangutan-anay sila. Unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Ang tanan nga among hidunggan ug ibaluan ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan, among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot, ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya og mana aron ilang kanon ug gihatagan sila sa langitnong kalanon. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gikaon sa mga tawo. Gipadad-an sila niya og kabuhong sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran
nga nadaog sa iyang tuong kamot. Ihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga huna-huna walay hinungdan. Apan, dili kini mao ang inyong hikatunan, bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo, mahitungod kaniya, ug sa inyong pagka magsusunod o sumusunod niya, itudluan kamo sa kamatuuran nga anaa ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgod ni ini. Kinahanglan nga bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulog ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, pagdaigin ang Diyos. Alleluia, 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 pagdaigin ang Diyos. Alleluia, pagdaigin ang Diyos. Alleluia. Ang ginumana kaninyo, manasab kaninyo. kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala na dito, ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus bitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa kahulugan sa mga milagro nga akong gihimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan, sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa, ipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang ipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuog kami kanimo. Unsa may imong himuon. Ang among mga katigulangan nangaon ug mana dito sa kamingawan, sumalagayod sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moses kaninyo dili mao ang pan
nagikan sa langit. Ang akong amahan, mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon, gikan sa langit. Kaya ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, atagi kami kanunay nining maong paan. Jesus mingon, ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutumon, ang motuog kanako dili gayud uhawon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaniyong tanan sa tagsatag sa kapanimalay, nagsunod nining itong Santos nga Misa. Welcome sa itong simbahan, mong simbahan sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas, Paris. Pasalamat mi sa mga madre sa St. Paul na gihimo kining ika-18 Domingo, nga ika-18 Domingo sa tuig nga ordinaryo dinhi sa among parokya sa San Nicolas. Maigsoon, kung nakabantay mo ang mga ebanghelyo, tulo na ka-Domingo, nagsumpay-sumpay ni siya, nindot kayo ang mensahe sa Ginoo. Sa miaging Domingo, the Sunday before last, ang ika-16, kabantay mo, ebanghelyo to siya ni San Marco. Ang Ginoo, isunod sa mga tao, niya nakakita siya sa mga tao, naluoy siya, niya doon na siya gibuhat. Daghang kay tao nagsunod niya, ingon siya, mura sila og mga karnero na way magbalantay. Kung sa may ang gibuhat, kung nakahinugdo mo, ang iyang gibuhat, tungod siyang kaluoy, kaya nakakita siya sa mga tao, nga murag karnero way magbantay, ang unang gibuhat niya, gitudluan niya sila. Nagkutob na ang ebanghelyo, gitudluan. Motong ika-16 nga Domingo, gitudluan. Iyang gibusog ang ilang nanggalaman, ang ilahang nahuna, truth, gibusog ang ilang hunahuna sa kamatuuran. Muna'y unang gipakaon niya. Unya, miaging Domingo, huwag po na nahitabo, pero ebanghelyo na ni San Juan, sumpay ni siya. Daghang pong mga tao, isunod nila, huwag iyang ipangutanaw kung sa asa mata makakitag pagkaon, aral ni daghan ra pagkini sila. Motong multiplication. Unya, ipakaon na po niya. Nining higayuna, wa lang niya tudloe, dili na kamatuuran ang iyang gihatag, dili pan nga makabusog sa lawas. So gipakaon na nga busog silang tanan, gikan sa 2 ka pan ug 5 ka isda, gikan sa bata. Ipahipos ang sobra, 12 ka bukag. So tanawa na, una, gibusog niya ang mga tao sa kamatuuran. Miaging Domingo, gibusog ang ilang kagutom. Karong Domingo ha, mipataas pagyud ang Ginoo. Kaya ang mga nakakaon, nagsunod-sunod man niya. Ug iya na silang gisultian sa kamatuuran. Nangita mo na ako, dili tungod kay nakasabot mo sa milagro, nangita mo kay nangabusog mo, apan sultihan ko ka po. Pangita mo sa pagkaon nga mulungtad, dili ang pagkaon nga madunot. Niining higayuna, niining Dominguha, maigsuon, si Kristo mipakaon na usab sa mga tao. Apan dili na sa kamatuuran, dili na sa pan nga magbusog sa tiyan, kundili sa pagkaon nga maoy magtagbaw sa espiritu, sa pagkaon nga magtagbaw sa kagutom nga espirituhanon sa tao. Ug mao ni siya karon ang itubag ni Kristo. Kay nasayod manggod siya nga bisag mabusog pang atong tiyan, bisag puno pa ang atong unahuna sa kaalam o kamatuuran, gawa na ta mahibaw asa
magpangita lang gyapon ta. Hawang gyapon atong kasing-kasing. Dili lang gyapon ta matagbaw. Mabito na nitabo sa mga Israelita, nag-ubanan lang Ginoo pero nangita lang gyapon sila, yaw-yaw gyapon sila. Gitagaan na sila mana, gitagaan na sila, wala gyapon sila matagbaw. Ingon ni ana ang tao. Nasayod ang Ginoo ni ana. Kaya ang katagbawan sa tao, anaaman kung mapuno ang atong kasing-kasing sa mga butang nga iya sa Dios. Ug mao ni ang gihatag ni Kristo. Mo nga giingnan sa ayaw lang mo pangita sa mga pagkaon nga madunot, pangita mo sa pagkaon nga mulungtad busa mga igsuon. Nining Dominguha, gipahinumduman kita sa Ginoo niining maong kamatuuran. Gihalad niya this time, dili lang kamatuuran, dili lang pan, ihalad na niya ang iyang kaugalingon. Kayang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo. Dili na uhawon, ug dili na gutomon. Mga igsuon, labi na kamo nga naas yung panimalay karon, nagpasakiton, inundumini siya kanunay, kining maong kamatuuran. Ang Dios nga nagpakatao, si Kristo nga nahimong paan alang kanato, siya lamang ang maghatag og tinud-anay nga katagbawan sa kauhaw ug kagutom nga atong masinati matag karon ug unya. Amen. Baguhon nato ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios samahan, magkagagahom sa tanan. Yuta, ug ang Jesucristo yang bugtungan na Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ug yanak ni Maria nga Birhen, isakot sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matayo kilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios samahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios samahan, ngaghatag sa matuod nga paan gikan sa langit, sa matag pangamuyo, moingon kita, pakkan-a kami, Ginoo. Bakana kami, Ginoo. Nga ang mga kaparian, dili unta muhunong sa pag-umol, sa ilang parianong kinabuhi, aron nga mas masuod sila, ug mahisama kang Kristo ang labawong pari. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Nga ngatong panggamhanan, makahatag unta og igong panginabuhian sa katawhan. Ilabi na kadtong nawad-an sa trabaho tungod sa COVID-19 nga labing nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Nga ang makanunayo natong pagtambong sa santos nga Eucharistia, magdasig ka nato aron mas mulawom pa ang atong paghigugma kang Kristo, ang pan nga gikan sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Nga niining tuig sa Missio Adyentes, kita nga nakadawat sa gasa sa pagtuo, diha sa pan sa kinabuhi. Makapaambit unta sa atong mga igsuon nga gigutom. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Nga unta mabayaw na sa kadungganan sa altar, ang sulugon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberion, ang founder sa Pauline family. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay na nakaambit sa pan nga gikan sa langit, makaambit na sa walay katapusang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pakkan-a kami, Ginoo. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Dunggaw patalingogya mo lang itong amahan, ang mga pagampo nga sa akong pagsalig, among gituboy nga nagkanimo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Nagsuon pagampo kamo, aron kini atong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo. Sinugikan sa iyo mga kamot, alang sa pagday, pagimay sa ngalan, alang sa itong kapuslanan, buk niyang santos na simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kini mga gasa, o gitugot nga among mga espirituhan nga sakripisyo, maghimo ka namong agasa nga tunay alang kanimo, kini ang magipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang ginumanahkan ninyo. Manasab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahang Dios na tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang gapi. Nakita namo imong way hunong nga gahom. Diya sa imong pagi sa pagpangluwas. Miyani ikaw aron pagluwas kanamo. Pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa taon pagpakigigalag kanimo. Aban ang tao mismo mo'y nagkulini kanamo. Pinagi ni Jesucristo habong Ginoo. Ug busaban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyok silang way huno nga pag-ahawi. Santos giri ka Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang Espiritu aron pagsantos diri mga gasa. Aron mahimog kini alang kanamo. Kalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mitikan sa mihatag nini ngadto siyang mga tinunan og lingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug tan-a. Kay kini mao nga kong lawas nga itukyan alang kanino. Sa samang pagi tapos ang panihapon ni Kuya sa kalis, ipasalamat kani pag-usag ni hantag dili ngadto siyang mga tinunan ug lingon. Tuwata kini ug panginom ka mga tanan gikanini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalan kanini ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Tuwata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagko. Si Kristo namatay
Kristo napanaw, si Kristo, siya mo balik Karapaghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan nilingpan, kinabuhyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kamo kami giisip. Nga ngayon, moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inulubig Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, na Jose among obispo, siyang kabag na obispo, ug sa tanang mga pari. Inulumi usab pag among maigsunan nga nangamatay, labi na sila nga among gihandom nining misa. Malauman nga banhaw sila kana nangamatay dahil sa imong kaluoy. Kaya silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inangauli sa Dios, ban kang San Jose, yang putli na bana, ban sa mga apostoles sa mga santos, kang San Juan Mary Vianney, nga nagatuman kanunay sa mong kabubuton latas sa katuwigan, uban kanila mo ikaw nga daykon, gamo ikaw ang himayaon, pinagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, gihat kaniya, gihatagan ha kanimo magagahom na mahal, ihasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya, hangtod sa kahangtura. Magampo kita samahan pagkabito ng mga pulong, magitudlo ka nato sa atong manunubos. Ama, amahan na nasa mga langit, at dahil mo nang iuhalan, uabot ka na ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa'yo ka maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upang sa'y luha kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasalagan namo, ug dili mo kami ituyan sa mga anlan. Inunuan mo sa kami sa nangay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layos tanang kasamo, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Gay imo man ang gingarian, ang gahom mo kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagayon ka sa mga apostoles, ang kalinaw idilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan,
Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man na kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panagkinig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, taluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, taluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, tagi kami sa kalinaw. Nagsuon kinimaw sa Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Doon po ang ngayon kalawat kanimo, panipamulong malamang, o mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Aganto kita. O Ginoo, pinagis pagkalawang, ihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kapaskog sa bagong kinabuhi, panalipi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon, kiniya mo gipangayon, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lain na usab nga santos nga Eucharistia ang atong nahatod diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay karong adlaw. Kini atong nahimo ubos sa tabang sa staff nining parokya, ilabi na kang Leslie Mitante, sa tanan nga sponsors nining santos nga misa, kaninyong tanan daghang salamat. Ato sa ipaabot ang atong mga pasalamat sa atong Mass Presider, si Monsignor Rogelio Fuentes, ang Parish Team Moderator sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish, ug Episcopal Vicar sa ikaduhang distrito sa Archdiocese sa Subo. Sa atong mga lectors, choir, sa atong Sakristan Mayor nga si Michael Baclos, ug technical crew, daghang salamat. Salamat sab sa nagpadala na sa ilang donations, ug alang ni atong gustong motabang aron ato mapadayon ang paghatod kaninyo sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, mahimo ninyong i-deposito ang inyong donations sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Sa makausap pa, bulahan na Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahong sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Yalad ang misa, meron nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa pagkinabuhi, sa pagiguma nga atong ihanda,
sa kaluwasan atong sumayon bisan umalusod atong sumayon bisan umalusod